God, Ikaw ang tigpamaaging Diyos sa mong kinabuhi. Tanang butang na hitabo sa mong kinabuhi, Lord, na yung mga rason, Diyos. Pananaa kang inoong na tigpamaagi. Tighatag ang bahaya. Tig-ayo sa matag kasing-kasing. Tigtago sa matag balatihan. Hallelujah, Lord God. Ikaw ang among Diyos na kanunay namong gigulitan o kanunay kami nagpaguna
nga kay